Ma. Sige pagduhag sir kay igo ning imuhang maabot sa lubot ron. Ay aman ani ay. Unya na sir. Upa na pa uman. Anak sa sir, ayo sa sir wa pa. Wa pa ha. Wa pa naman. Agay, agay! Agay! Di man madutlan oy. Sakit! Oy, anesthesiado! Gibutangan na nako, sir. Ayaw pagluhag kay basinyag. Maputol ng imo ha. Kasakit sa taani. Kani atong gamiton kay para makuha jud natong kuan. Pero biya sa glaway mo sir. Ay, maabot ko. Wala pa man naliwa. Okay pa na si Papa, Dok? Okay pa dong. Yan na, naray mo ha, tanawa ng kuha si mong papa oh. Laguma. Ay!